Welcome to my FB page and YouTube channel. Kinyang likod si Pastor Armando S. Montero ay nagbabalik. Maayong gabi sa tanan, maayong adlaw, o mas maayo pa ta nining atak na. At this point of time, mga kaigsunan, nato na sa padayon ang ato ang nabiyaan nga programa, The Gospel of the Kingdom. Atong subject karon may tungod kini sa death, burial, and resurrection of our Lord Jesus Christ. Sa di pa ko magasugod, shout out sa tanan nga mga kaigsunan, sa mga Covenanted churches and Covenanted pastors, Luzon, Visayas, and Mindanao. O hapit na nga to ang messenger fellowship. Inaot na nga ang Ginoo maghahatag og mga pamaagi in spite sa krisis o kamahal sa maong gasolina o krudo karon, o dili pa na mao, sinugdanan pa lang na sa maong kasakitan matud pa sa Bible. So mga kaigsunan, nindot kaya to ang subject karon tungod kay ang kini nga maong bulan mo kini ang sumad sa kini nga pag-commemorate sa death, burial, and resurrection sa atong Ginoo. Wala lang kini siya na natunong tungod kay naaman tay leap year. Instead nga March 28, so nahimo kining April, no? Pero sa mga Hudiyo o sa ilahang kalendaryo, at natunong yun na sa Abib 14, no? Muna mga kaigsunan ang kamatuoran. So niningtak na atong sugdan sa pagtuki o pagtuon. Ang pagtulunan may tungod sa pagkamatay o paglubong o pagkabanhaw sa ato ang Ginoo, no? So nining orasa akong yangi ang matag-usa sa paghatag og gigayon diin nga tagaan nato lugar o panahon ang pagtuon sa pulong sa Ginoo. Kay time will come nga wala na unyay magwawali, no? Tungod kay ang Amos nagpasidaan na nga gutom sa pulong sa Ginoo, no? Dili gutom sa pagkaon, uhaw sa pulong sa Dios, dili uhaw sa tubig. So sugdan nato sa pagpamalandong mga kaigsunan kini nga mao nga subject nga ang pagtulunan mahitungod sa pagkamatay ug paglubong pagkabanaw sa ato ang Ginoo. Dinhi si Lucas diri sa Matthew chapter 12 verse 40 matud pa dinhi kay maingon nga si Jonas tulo ka adlaw ug tulo ka gabi didto sulod sa tiyan sa dakong isda, maingon man usab ang anak sa tao sulod sa tulo ka adlaw ug tulo ka gabi adto sa kasing-kasing sa yuta. Matthew 12:40. So mao kini ang allegory, mao kini ang kining gitawag nga sanglitanan mahitungod sa kining kamatayon, no? O paglubong o pagkabanaw sa ato ang Ginoo. Maisdog ta mga kaigsunan, ang oras sa mga Hudiyo lahi sa ato ang oras, kay ang ilang ihap sa oras mao kini aduna sila first hour, sa ato ana alas 7, na sila second hour, third hour, ang third hour sa ato alas 9, ang fourth hour alas 10, ug ang fifth hour alas 11, o kining sixth hour alas 12. So mao ni ang ilahang pag-ihap sa maong oras, no? 7th hour alauna, o kining 8th hour alas 2, o kining itawag 9th hour alas 3. So every time mga makabasa tag 9th hour alas 3 na, no? 10th hour alas 4, o 11th hour alas 5, o 12th hour alas 6 PM. So mao na ang ilahang mga oras. Napud sila gitawag nga first watch, no? Alas 6:01 antod na sa alas 9. Ang second watch alas 9 hangtod sa alas 12,
og ang third watch alas 12:01 hangtod na sa alas 3 og fourth watch alas 3 hangtod sa alas 6 sa atoa quarter ng atoa, no. So mo ni ang anong giapil na to ang oras sa paghihap aron nga masabtan na to sa maong old nga translation nga ang 9th hour alas 3 na, no. So alas 3 namatay si Kristo nya pagbasa 9th hour alas 9 sa interpret, so dili mao, no. So number 1 mga kaigsunan, ngano nga kinahanglan man kini nga pagatun-an, no. Nganong kinahanglan man kini pagatun-an ang tubag aron makuha nato ang husto nga kasayuran nga gibutyag kon kanus gayod ang insakto nga adlaw nga ang atong Ginoo gilansang didto sa krus. Padayon ang tubag kalambigit kini sa maayong balita nga giingon ni Apostol Pablo nga atong pagahinumduman. Atong mabasa sa 2 Timothy 2:8 nga matod pa dinhi, hinumdumi nga si Jesucristo nga kaliwat ni David nabanhaw gikan sa mga patay sumala sa akong maayong balita. Mao kini ang angay natong hinumduman mga kaigsunan. Sa Old Testament naa sa Exodus 28, remember the Sabbath day. Sa ato kinaaman ta sa New Testament na under hinumdumi nga si Jesucristo nga kaliwat ni David, no, nga sa first day of the week nabanhaw. So mo na ang ato mga kaigsunan sa iglesia sa ato ang Ginoo. Padayon nga tubag sa maong pangutana ngano kinahanglan man kini nga pagatun-an. Kini nagpasabot nga kon si Ginoong Hesus nabanhaw siya usab namatay o gilubong og ang pagtuki nini mao ang pagkahibalo sa mga dagkong punto nga naglimin diha sa maayong balita. So mo na ang padayon nga tubag. Ikaduhang pangutana, unsa man diay ang maayong balita? Ang tubag higala igsoon, kini mao ang pagkamatay, paglubong og pagabanhaw sa atong Ginoong Hesus nga pinaagi niini gihatag og kahigayunan ang luwas nga mga hentil sa pag-angkon sa panulundon diya sa usara ka lawas uban sa mga Hudiyo. So mao na ang maayong balita mga kaigsunan kay kitang mga hentil nakaapil ta. Now, ang scripture nga backup ni nasa unang Korinto kapitulo 15, 1 hangtod sa 4, matod pa dinhi, labot pa ang mga igsuon, buot kong ipahinomdom kaninyo ang maayong balita nga akong ginawali kaninyo, nga inyong gipanagdawat usab, og niini na nagbarog kamo karon. Verse 2, nga pinaagi nini kamo ginaluwas kun inyo kining kuptan pag-ayo, nga ang akong giwali nganha kaninyo, gawas kong taphaw ra ang inyong pagtuo. Verse 3, kay gihatag ko kaninyo una sa tanan ang pagdawat ko ra usab nga si Kristo namatay tungod sa atong mga sala sumala sa kasulatan. Verse 4, og nga siya gilubong og nga siya nabanhaw sa ikatulo ka adlaw sumala sa kasulatan. Verse 6 sa Ephesians chapter 3, nga ang mga hintil nahimong mga isigka manununod og maanaa sa maorang usa ka lawas og mga umalambit sa iyang saad diha kang Kristo pinaagi sa maayong balita. Episode 3:6. So nindot kay mga kaigsunan mo ni ang lawom nga kahulugan sa gospel o maayong balita. Ngadiin ang kita nga mga hintil nahimo kitang naka-enjoy sa mga pribilehyo diha sa cabinet salvation na diin sanglit waon tatay labot, no. Pero salamat sa Dios nga diin nagtukod og iglesia ang atong Ginoo og pinaagi sa iyang pagbayad sa atong mga sala na di na to kaya bayaran nahimong naka-benefits kitang mga hintil. Verse 9 sa Ephesians 3, og sa paghimo sa tanang tao sa pagkakita sa panaghiusa ra sa misteryo nga sukad sa sinugdan sa kapanahonan natago diha sa Dios, kinsa nagbuhat sa tanang mga butang pinaagi kang Hesukristo. So usa kini ka misteryo mga kaigsunan. Ikatulong pangutana, unsa nga takna sa adlaw si Ginoong Hesus namatay? Tubag
sa alas 3 o 9 taon na sila termino, no? Sa kahaponon, alas 3 namatay si Ginoong Kristo. O sa biblical record, ikasyam ang takna sa adlaw, Marcos 15:32. Matod pa din og sa may ikasyam na kaang takna si Jesus mi tuaw sa makusog nga tingog nga nag-ingon, ili lama sa baktani, nga sa ato pa, Dios ko nganong gisalikway mo ako. So mao ni ang gisulti din sa Mateo 27:46. Sa verse 48, og diha ang usa kanila midalagan og mikuhag espongha og gipatuhop kini suka og gibutang kini sa tumoy sa usa ka bagakay og gitunol kaniya aron iyang imnon. Grabe mga kaigsunan. Suka gyud ang gihatag, dili tubig, no? Padayon ang bersikulo sa verse 30, busa sa nainom na ni Jesus ang suka, siya miingon, tapos na. Og iyang giduko ang iyang ulo og mitugyan sa iyang espiritu. Diya sa John 19:30 atong babasa usab dito. So muna ang kasaysayan. Patay gyud, no? Namatay gyud kay dili mamatay, dili mabayaran ang sala kay Romans 6:23, ang bayad sa sala maong kamatayon. Patay gyud, no? Si Jonas pod patay po to dito sa ilawom sa isda, no? Kay mao may gidiman sa sala. Ikaupat nga pangutana, unsang adlaw si Ginoong Hesus namatay? Ang tubag, sa adlaw sa pangandam sa Pasko, sa tinapay nga walay ipagpatubo. Mao ni ang tinuod mga kaigsunan. Matod pa dinhi sa John 19:14, og kadto adlaw sa pangandam alang sa Pasko, og may ikaunom na katakna og siya miingon sa mga Hudiyo, tanawa, aniya ang inyong hari. John 19:14. Verse 41, karon sa dapit din didto siya ilansang sa cross, dihay usa ka tanaman, og sa tanaman diha ang usa ka bag-ong lubnganan nga wala pa gayod lubngi. So napreparar na, no? Verse 42, didto ilang gilubong si Jesus tungod kay adlaw man kadto sa pangandam sa mga Hudiyo, kay ang lubnganan haduol raman sa maong gilansangan, no? So ikalima nga pangutana, unsang adlaw naatol ang adlaw sa pangandam sa mga Hudiyo sa pagsaulog sa Pasko? Tubag, adunay duha ka paghangop, Biyernes ug kining gitawag Miyerkules. So sawa pa ko nakahibalo sa maong doktrina, kini laging tradisyon nga mo'y atong namatan, dili mag trabaho og Biyernes kay masama di da maayo, dili magkaon og dukot kay basig talumtumon, dili maligo, daghan kayong mga belief nga dili mao, no? Pero sa diin sa ako ang pagtuon ay amo gining nabasa ang mga libro nga nag-reveal sa kamatuoran, kining gitawag Miyerkules nga mo'y barog sa mga Kabinan Missionary Baptist. Ikaunom nga pangutana, hain ni ining duha kapag hangop ang mitukma sa gisulti sa atong Ginoo. Ang tubag, Miyerkules. So sugdan na nato ang legend, no? Sa paghihap sa moong adlaw mga kaigsunan, kini nga simbolo nagpasabot og usa ka adlaw. Ang usa ka adlaw gilangkuban o sa adlaw o gabi, 12 ka oras sa adlaw og 12 ka oras sa gabi. Ang hayag nga bahin nagpasabot og adlaw nga bahin og kini nagdala og 12 ka oras. Matod pa sa John 11:9, si Jesus mitubag, dili ba ang adlaw napulo man og duha ka takna? Kung ang tao magalakaw sa adlaw, siya dili mahipangdol, kay siya magatan-aw man sa kahayag niining kalibutan. John 11:9. So 24 hours kay 12 ka oras ang dulom nga bahin nagpasabot og gabi nga bahin, o kini nagdala og 12 ka oras.
busa ang tibuok adlaw plus gabi gilangkuban sa 24 o 24 ka oras. So mao na ang pag-ihap mga kaigsunaw. Now balik ta sa tulo ka adlaw ug tulo ka gabi si Ginoong Hesus adto sa kasing-kasing sa yuta. So mao kini ang illustration na tulo ka dulom og tulo pod kahayag, no? Og imo nang isuma total 72 hours mga kaigsunan. So mao ni ang tinuod mga kaigsunan. Nalubong si Ginoong Kristo naa sa alas 12 sa gabi o sa alas 12 po sa gabi sa first day of the week siya nabanhaw. Kay kinahanglan magining matuman, no? Kining tulo ka adlaw tulo ka gabi. So ang given number din mga kaigsunan, daghang mabasa sa Biblia nga ang first day of the week mao gi pagkabanhaw. Pagkadaghan ang referensya na. O kini pong given number nga tulo ka adlaw tulo ka gabi sa Hunas, itong mabasa dito sa Mateo 12:40, o ang naimong question mark kung magpaatras ka nga mag-count, matubag na, no? Tungod kay naamay you can find the answer through the given number, no? So naa na may hint nga first day of the week na banhaw o kining tulo ka adlaw tulo ka gabi dito sa ilawom sa yuta. So bali paatras ta. So Domingo, Sabado, Biyernes, Huwebes, so Miyerkules mao na ang nahimong na question mark. So Miyerkules siya gilansang og namatay. So sa ditso nga pag-analyze mga kaigsunan. So mao na siya, no? O padayon ta sa tong sa maong kamatuoran, kung si Ginoong Hesus naatol sa Biyernes na lansang, siya adto mabanhaw sa ikatulo nga adlaw sa semana nga konsayron Martes kini sa Gregorian nga kalendaryo. So mao ni ang pag-illustrate mga kaigsunan. Kay kumplitohon maginang tulo ka adlaw tulo ka gabi dito siya ilawom sa lubnganan. Kumbaga kung Biyernes Martes siya nabanhaw. So layo kayo sa kanang gitawag nga kamatuoran. That is far from the truth. So padayon sa maong facts, no mga kaigsunan, kung si Ginoong Hesus natol sa Miyerkules na lansang, siya adto nabanhaw sa naunang adlaw sa semana nga kung sayron Domingo kini sa Gregorian nga kalendaryo. So mo na kamatuoran mga kaigsunan. So ingon na ni ang illustration, no? So mo na nga ang Cabinet Mission Baptist magsimba gina sa Domingo tungod kay buhi na si Ginoong Kristo. Ug mao daw na pahinumduman atol pas Timoteo 2:8 nga hinumdumin ninyo nga si Ginoong Kristo namatay, no? Nga mao ay nagbayad sa atong mga kasalanan. So ang iglesia sa atong Ginoo karon handumon og hinumduman ang first day of the week, dili tong Sabado, no? Kay kung Sabado napasilawom sa lubnganan si Hesus, no? So mo na ang logic mga kaigsunan. So padayon ta kay napamantay oras pero gamay na lang. Kung di nato ni mahuman karon, so naay part 2 mga kaigsunan. So ingon niya na ang illustration mga kaigsunan kung ato ang kumplitohon gyud ang mga adlaw, mga oras. Tungod kay ang atong Ginoo wala gini siya nagdalo ihaning gipasulat kay gusto niya nga i-commemorate, no? Pangutana. Ang sulti sa atong Ginoo nagpasabot nga siya adto mabanhaw sa ikatulo ka adlaw, dili ba ikaupat gikan sa paglansang? Si Hesus mitubag og miingon ngadto kanila, gub-an ninyo kining templo og patindugon ko kini sulod sa tulo ka adlaw. Juan 2:19. Dugay niini siya nagbutyag apan ang templo nga ihang gipasabot mao ang iyang kaugalingong lawas. Juan 2:21. O kini nagpasabot sa pagkabanhaw niya. So mo ni ang mga pangutana. Tungod niya na sa iyang pagkabanhaw gikan sa mga patay, ang iyang mga tinunan na hinumdom sa iyang pagsulti niini ngadto kanila og sila na nagpanuo sa kasulatan o sa pulong nga gisulti ni Hesus. Juan 2:22.
di ba kini nagpasabot nga Huwebes si Kristo namatay inay sa Miyerkules. So mao ni ang mga pangutana sa uban, no, mga kaigsunan. Ang bersikulo ingon sa pabor sa imong gihunahuna. Apan gipasabot ni Ginoong Hesus nga ang kompleto ang tulo ka adlaw ug tulo ka gabi nga ang lawas sa Ginoo adto sa lubnganan suno sa Mateo 12:40, insakto nga tulo ka adlaw apan bugos nga adlaw nga sa ato pa 72 hours. Human niini nabanhaw siya, dili sila kasupak. Gipasabot dinhi nga tulo ka adlaw ug tulo ka gabi nagpabili ng ihang lawas sa lubnganan, kini gipasikad sa paagi sa lawas ni Jonas. So mao lagi katong mga bersikulo kaganiha ilahang gamiton kay tinambanon man ang estilo sa paghihap. Siya Biyernes, Sabado, Domingo o di tulo ka adlaw. So tinamban nga paghihap, no? Pero kung isipon nimo ang ilahang taktika, wala na kaabot og 72 hours, no? Kulang. So mo na mga kaigsunan. Ang mga bersikulo nga ilang gigamit kaganiha wala gyapon nagpabor sa ilahang konsepto. Tubag, ug kun atong sulayan sa pagsusi kini pinagi sa detalye nga gihatag sa atong Ginoo kon siya namatay sa adlaw nga Huwebes, adto gayud siya nabanhaw sa adlaw nga Lunes. Tanawa ang chart, no? So presuming nga Huwebes ang paglansang, so Lunes mabanhaw. Kung Biyernes pod, Martes mabanhaw. So that's far from the truth, no? So muna mga kaigsunan, dugang pang pangutana, naman lagi hubad sa balaang kasulatan nga nagbutyag nga si Ginoong Hesus Biyernes gilansang didto sa cross. Dili ba di ay kini natutuhan? Tubag, kini nga hubad sa kasulatan nasayop tungod kay ang ilahang pangunahuna ang adlaw sa pangandam sa Pasko mao ang adlaw sa semana nga mao ang Biyernes. Apan ang matuod mao kini sa maong semana adunay duha ka adlaw sa pangandam ang nahitabo dinhi sa panahon nga gidakop ang atong Ginoo. Ang una mao ang adlaw sa pangandam sa Pasko, ang ikaduha mao ang adlaw sa pangandam sa semana. Ingon man adunay duha ka matang sa adlaw nga igpapahulay. Ang usa mao ang adlaw igpapahulay sa pista nga gitawag nga taas nga adlaw nga igpapahulay, og ang ikaduha mao ang adlaw nga igpapahulay sa semana. Ania ang indikasyon. So dinhi na nga sayop ang uban mga kaigsunan kay isa ra ka klase ang ilahang adlaw igpapahulay na hibaluan. So Miyerkules gilansang, no? Miyerkules pud kini namatay. So adlaw nga pangandam, pista, no? Naaman sila pista. Kining paglubong adlaw nga igpapahulay, pista Huwebes na. Unya gisundan dayon sa adlaw nga pangandam sinimana, Biyernes. So mao na mga kaigsunan. Adlaw nga igpapahulay sinimana, Sabado, ug na sa Domingo nabanhaw. So mao na nga isa ra man ang ilahang kining gitawag nga adlaw igpapahulay nahibalaan, sinimana ra man, mao na nga gibutang nila Biyernes kay pagka Sabado di naman kuno sila makatrabaho. Pero sa mga Hudyo duha ka klase na ay yearly nga 7 na ka adlaw nga ilahanang sa ulogon mo na gitawag Haidi Sabat, no? So mo na mga kaigsunan. Pangutana padayon, mahinungdanon kini nga kasayuran kay kalambigit kini sa maayong balita. Ang maayong balita nga giingon ni Apostol Pablo dili kaha kini tinumo-tumo ra tungod kay siya miingon man nga iya kini nga maayong balita. So yung mga niaray sa mga pangutana sama ni ana. Ang tubag po mga kaigsunan, ang gingon ni Apostol Pablo nga ihang maayong balita wala kini nagsupak sa ihang kaugalingon nga panabot. Kini gipamatud-an niya nga nadawat niya personal gikan kang Ginoong Hesus. Busa kini dili tinumo-tumo. Ania ang pamahayag sa balaan nga kasulatan alang niini.
Galatians chapter 1 verse 11 to 12. Matod pa rin apan buot kong masayra ninyo nga mga igsoon nga ang maayong balita nga akong giwali dili sumala sa tao. Galatians 1:11. Verse 12, kay wala ko kini nadawat gikan og tao, ni gikatudloan ako mahitungod nini kundili pinaagi sa pagpamahayag gikan kang Hesukristo. So wala nagtumo-tumo sa Apostol Pablo, mga kaigsunan. Padayon sa pangutana, ngano nga tunga mang gabi si Ginoong Hesus nalubong? Do na ba'y Bibliahanon nga kamatuoran mahitungod nini? Ang tubag, ang paglubong sa Ginoo mahitabo niya ng pagkagabi na og ang mga detalye sa kasulatan nagmatuod nga kini anaa sa tungang gabi natapos kon sayron diha na sa tungang gabi ang lawas sa Ginoong Hesus napahimutang sa lubnganan atong usa-usahon ang mga kamatuoran. Ang naglubong kang Ginoong Hesus mao si Nicodemo og si Jose nga taga Arimatea. Kini sila mao ang sikrito nga mga tinun-an ni Ginoong Hesus. Sa supporting verse nasa John 19:38 to 40, matod pa dinhi og tapos nini si Jose nga taga Arimatea nga tinun-an ni Hesus apan sa tago lamang tungod sa kahadlok niya sa mga Hudiyo, mihangyo kang Pilato nga iyahang kuhaon ang lawas ni Hesus. Og siya gitugutan ni Pilato, busa miadto siya og gikuha niya ang lawas ni Hesus. Verse 39, og niabot usab si Nicodemo nga kaniadto mao kini ang nakikita kang Hesus sa takna sa kagabion og nagdala og mga kalim-an ka kilo nga sinakot nga mira og aloy. So nanggawas na ang mga kanang gitawag nga secret believers, no? Gabi gyud ang ilang operasyon kay hadlok sila makulob lang kaldero kay nagkogranggo sa maong posisyon siguro. So dili ki malalis nga naagi mga secret agent, no? So padayon ta mga igsoon, verse 40, og ilahang gikuha ang lawas ni Hesus og gibugkusan kinig mga panapton nga lino lakip ang mga pahumot sumala sa nabatasan sa mga Hudiyo sa paglubong. Tubag mga kaigsunan, sumala sa pamahayag sa Juan 19:38 sa 40, makita nato nga si Hesus si Jose og si Nicodemo wala sa dayag nagpakita sa mga Hudiyo nga sila adunay simpatiya kang Ginoong Hesus o wala sila mahibaloi nga sila mga tinun-an ni Ginoong Hesus kay sila aduna may kahadlok sa mga Hudiyo. Sila niabot sa crucifixion site ana na nga pagkagabi aron sa pagkuha sa lawas sa atong Ginoo o sa pagpahamutang nini sa lubnganan. So sa mao pa lang, sa maong duha ka mga person, mga kaigsunan, wala gid sila nagpabantang gabi igi nila ni ugos, no? Og namalit pa og daghan pa kayong giprepara nila, so possible gyud nga naa sa tungang gabi nalubong si Ginoong Kristo. Dugang pang pamahay sa Biblia, Mateo 27:57, sa dihang gabi dihay miabot nga usa ka taong dato nga gikan sa Arimatea nga ginganlan nga si Jose nga tinun-an usab ni Hesus. Si Jose, so adunay 3 ka oras nga gikan sa pagkamatay, alas 3. Unya daghan pang mga proseso. Unya ang nagplastar sa patayng lawas tong Ginoo sila man ni Nicodemos ug si Jose Joseph de Arimatea, no? Nga mga camouflage, no? Gabi gyud nagpatimaw. So klaro mga kaigsunan nga nadili, no? Dili alas 6 na lubong naagid sa tungang gabi. Miadto sila kang Pilato og mihangyo nga ilahang pangayoon ang lawas sa Ginoo aron nga ilahang malubong sa lubnganan. Apan si Pilato wala makasiguro kon patay na ba gayod si Ginoong Hesus, busa iya kini nga gipaadtuan og sundalo aron sa pagsuta kon patay na ba. So kanila nga maong time element mga kaigsunan gagasto nig oras. Dugang pang pamahayag sa Mateo 15, Marcos 15:44, og si Pilato wala
maniguro nga siya namatay na, og sa natawag na ngadto kaniya ang senturyon, iyang gipangutana kung si Hesus patay na ba. Kini nga senaryo nagpasabot kanato nga si Pilato tungod sa hangyo ni Jose nagpakisayod sa senturyon o kapitan sa mga sundalo sa kahimtang sa atong Ginoo kung sigurado ba nga patay na kini. Busa nahitabo nga gipaadtuan kini og nahitabo nga clearing sa mga gipanag lansang didto sa cross. Og ang gusto usab sa mga Hudiyo nga bali-balion ang batiis sa mga gipanglansang didto sa cross og sa pagkuha kanila gikan sa kahoy nga gilansangan niini sa 31 matud pa ni busa ang mga Hudiyo kay kadto adlaw man sa pangandam aron nga ang mga lawas dili magpabilin sa cross sa adlaw nga igpapahulay kay kadtong adlaw nga igpapahulay dako man nga adlaw. So dili ni sinimana nga kining Sabat day kun dili high day Sabat, no, 7 na ka adlaw nga di sila magkaon og tinapay nga ay patubo. Mihangyo kang Pilato nga bali-balion ang mga batiis sa mga taong himalatyon og aron sila ay pakuha. Busa nangadto ang mga sundalo og ilahang bali-bali ang mga batiis sa nauna og sa ikaduha nga gipanaglansang sa cross uban kaniya. Apan sa diha nga na sila kang Hesus og sa nakita nila nga siya patay na, wala na lang nila balia ang iyahang mga batiis. Apan usa ka sa mga sundalo midughang og bangkaw sa iyahang kilid o gilayon dihay miagay nga dugo og tubig. Sa hibalik sa mga sundalo ngadto sa kapitan og ang kapitan misugilon kang Pilato og sa pagka hibalon ni Pilato nga patay na si Ginoong Hesus, iyang gihatag ang pagtugot nga kuhaon ni Jose og ni Nicodemo ang lawas aron ipahamutang sa lubnganan. So mao na ang time element mga kaigsunan. Matod pa din ni Marcos 15:45 og sa nasayran na niya kini sa senturyon, gihatag niya ang lawas ni Hesus ngadto kang Jose. Human nga nakuha na ni Jose ang pagtugot, mipalit siya og mga kinahanglanon alang sa paglubong. So mao na ang nadili mga kaigsunan kay daghan pa kay silang gipang preparar, no, base sa customary. Og mipalit siya og panapton nga lino og naghugos kaniya og ihang gilimisan siya sa panapton og lino og gipahimutang siya sa usa ka lubnganan nga kinubkob diha sa kilid sa pangpang og ihang giligid ang usa ka bato sa pagsapong sa pultahan sa lubnganan. So mao na mga kaigsunan, no. Padayon nga tubag. Sa matikda nato ang mga detalye sa kasulatan ingon sa makuha lamang kini sulod lamang sa usa ka oras. So di pwede sa usa ka oras igaligsoon. No? Apan ang aktual niini adunay lahi nga kahimtang. Ang time element nga nahimo sa maong panahon, makita nato nga nagsugyot sa maong kamatuoran, ilabi na nga ang pagpahimutang sa lawas didto sa lubnganan mao ang makapasugod sa kwinta. Sa tulo ka adlaw ug tulo ka gabi sa atong Ginoo didto sa lubnganan, dili sab mahimo nga maabtan sa adlaw ang mga lawas nga magpabilin didto sa cross tungod sa balaod sa pista kay kadto hataas man nga adlaw sa pista. Busa masabot nato nga adunay 6 ka oras ang aktual nga panahon sa pag-atiman sa paglubong sa lawas sa Ginoo. Deuteronomy chapter 21 verse 22, kung may tao nga makasala og usa ka sala nga angay sa kamatayon ug nga siya pagapatyon og pagabitayon, mao siya nga usa nga kahoy.
23, ang iyang lawas dili magapabilin sa kahoy sa tibuok nga gabi apan ang sa pagkatinod gayod igalubong mo siya niya ng maong adlaw. Kay siya nga gibitay tinunglo sa Dios aron nga dili mo paghugawan ang imong yuta nga gihatag kanimo ni Jehova nga imong Dios sa pagpanulundon. So daanan nila nga kustombre og senaryo sa Deuteronomy 21 verse 23 nga dili pa ugmaan, no? So within 24 hours pero dili gid na maugmaan kay pagka ugma maabtan nga naapay nagbitay, so kasupak na, no? So mo na nga pasok gyapon ang alas 12 busa. Paborable nga si Ginoong Hesus napahimutang sa lubnganan niadtong pagkatungang gabi sa paghatag og katumanan nga siya nabanhaw gayod sa sayo sa nahunang adlaw sa semana kay kumpleto man kini nga 72 hours, no? 36 ka oras ang gabi o 36 ka oras adlaw equals 72 oras. So mo na ang kamatuoran, mga kaigsunan. Musa wala naman ko igong panahon, taas-taas na nga ko ang vlog karon og hinaot nga inyo kining i-view dili inyo i-scroll og adunay part 2, mga kaigsunan, inyong abangan aron atong ipadayon ang pagtuki tungod kay taas-taas pa ni nga mao nga pagtulunan, mga kaigsunan. So ayaw kalimot sa subscribe sa akong YouTube channel, Armery67. Pinduton nimo ang subscribe o pinduton po nimo ang bell nga all, no? Ayaw po kalimot sa like and share sa akong FB page sa Mindful Moments. Og imong i-share og i-like nimo aron sa ingon ni ana updated ka sa mao nga mga pagtulunan na sab nga din atong iyagyag dinhi sa kahanginan. O especially sa akong mga kauban diha sa pakigsaad, no? Diin alang pud kini sa pag-update sa atong mga kaigsunan, especially nga naa to sa layo, no? O kinahanglan gid pud kini nga dili kini taguan nga mga pagtulunan, kinahanglan nga ibutyag po ni, no? Nara sa ilaha og motuo sila sa dili. So wala na tay tulubagon. Basta kay ang atong katungdanan dili kini ingon nga pagpasiata o paghambog, kundi nituman lang ta nga ato kining iwali ang maayong balita, no? Sa tibuok kalibutan, no? So atong papili ni we report and you decide. Amo lang gi-report, among gi paambit o kamo na ang magdesisyon, no? So wala may diri pabugal o magpahambog, no? Dili amo lang gi-share ang mga bulawanon nga mga pagtulunan nga diin amo usab nga natuki o dili pud namo ni igdalo. Hinaot nga dili ninyo ma-misunderstood ang akong presentasyon. Hinaot ang Dios manalangin sa matag usa kanato. Bye-bye for now, mga kaigsunan. God bless.